Nanda mo kon. Wala nanda mo da. Nanda mo da. Wala man ko yung yukyuk. Ang ano sa birthday ah. May ligtong ka. Ang matapang minum ni pa. Yatag na lang siya itong regalo mo pundador. Ha? Pundador yatag sa ato dito. Kaya ko may sige yan din minum may ara siya nga ano daw. Ala magibi na. Long ni. Ala. Akon. Ano na lang akon. Nagtawag-tawag na sa baryo ingon niya may Ano na lang iya, tagan na lang kayong emperador daw. Wala mo na. wala sa litsan. Beri na ay bukas. Wala sa litsan. Kaya kala inom ka kay. Nooy munting batang inaakay. Oh, nag-graduate siya ba? May message siya. Nag-graduate ba? Pinakagwapo, pinakabuutan naman doon, tutong. Happy birthday. Unta, madamo pa nga birthday ang mag-abot nga aton i-celebrate. Hagan-hagan sa tagay tong. Kag pangita na sang asawa kay malam ka na. Palangga kagid namon tong. Tanan nga mga utod mo. Labi na gid ako palangga tagid ka bisan ari ko sa layo. Ang nagapalangga, Manang Vilma all the way from Taiwan. Wow! Iyak, iyak. Happy birthday. Ano na nakauga pa na binan? Wow! Ulang, asawa na ng ulang. Happy birthday. Sana'y di tayo malasing. Happy birthday. Sa'yo ang tugtugan, sa'yo ang sayawan. Happy birthday. Sana'y di tayo malasing. 19? Ano nga 19? Ay, putay ka doon. Agay, may Ay, 20. Hindi kayo pupunta doon. Wala, wala. picture sa puntador. Ano mga istorya mo sa mga upod mo nga nagpadala? Manang, salamat yun. Salamat na tayo sa Lechon. Manang, salamat sa Lechon. Og sa daghan nga ilim nun. Asawa na lang ng ulam. Ako na ba sa mga upod mo ko? Way mahuyay. Salamat na yun, nagabot mga upad ko man. Dumagay na ba? Kalipay ka? Ay, Kalipay? Asawa na lang yun wala. Yay! Happy birthday!